Ha? Di na bagyod mo lingi. Kol, naman kuno kay kwarta kol, panghatag kol. Utro ka. Napari halaman mong duha. Naingon ka mahatag ng kwarta, kaisog man lagi. Isog po ka, hinay istorya. Ang lagi. Kol, hatag kwarta kol. Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Kol, pangatag kwarta ko. Narabukay kwarta haane. Pasensya kayo. Sige na, Kol. Maluoy po ka na ako. Wala ba ko'y paniod to? Narao. Haluoy kayo ka eh. Oh, karon na kay paniod to. Kanira, Kol? Baling gamaya ra pod ani, Kol. Bisag unta ka tong mga kwarta nga gakolor o gelo or di bablo. Bali pod pagkatehe kay nimo, Kol. Nan, ikaw pa'y tagaan, ikaw pa'y mamili. Ako po kol, tagay po ko kol. Sige kol, sisigo na bitaw kol. Kinsa man po ka? Si Bubong ko kol. Doon sa mani mo. Iro na ako ni, Kol. Sagad, baboy. Kasi baboy. Bitaw, Kol. Wala man gud ko kailan nga ni, Kol. Pasagad, kaila man gumiyani kol. Ang babae ni mo. Naunsa ka? Ang babae ni mo. Maninyo, mari salaman ko. Uy, kol ka, ko sisigo kol. Wala nalagay ko ani. Tagay ko kol. Itong araw mo niya. Ha? Hili ko kol, pero sisilo ako. Wala nalagay ko ani. Sisilo. Bangon ka lang kung hindi ka mahatag ka kol. Bukan eh. Salamat kay kol. Mari salaman ko. Salamat, balik-balik yung mula. Kol, salamat sa piso, Kol. Kol! Kol, di ka mo tingog ng Kol. Sumbagon ka na ko, Kol. Lagi. Kol na ba? Oo, naku piso. Babayin mo. Usa? Asa man? Nakita na po ta. Di na bagyod mo lingi. Kol, naman kuno kay kwarta, Kol. Panghatag, Kol. Utro ka. Napari halaman mong duha. Naingon ka mahatag ng kwarta, kaisog man lagi. Isog po ka, hinay istorya. Ang lagi. Kol, hatag kwarta, Kol. Ganira kayong naniid ni mo ha? Dili ko angkol. Ante. Kasabot ka? Kanay na buwang. Apakong ka na ako kaliro ron, angkol. Habulason ka na ako ron. Ante lagi. Ante. Kanay na buwang binagay ni siya. Anti ko na si angkol na siya sa. Dili anti na. Utro po kang buwang angkol na oh. Gamay na jud lamay kulang. Buslot jud na imong tiyan ron. Na, wag ko'y labot ninyo, anak. Kanay, angkol. Pahikapa ko na ko. Hoy, naku. Angkol lagi. Ibalakike. Bago ka na. Dito ka na mo. Ay. Bastos magayo ka. Dito ka. Angkol ka. Hoy, babae ni mo. Babayi agod? Ganira ko kagiskutan ng babae. Kita ko, babae ni mo. Inay ni mo, Roy. Nasalaag lang mo ni mga nauna nga nabuhi ng tao kani. Sige kag gilabot, sige kag gisgot og babae. Dito, dagang kay kang babae. Babae ni mo. Pangata ko. Kol. Pangata sisilo ko no. Wala ko sinsilyo dire. Ay nagagae, Kol. Busog na na, Kol. Dako ng tiyan, oh. Ano ko mo ayaw tagay kol. Bayan kol. Babae ni mo. So, buyatag na. Wala mo kang tagae, Kol. Kanang ihatag ni mga kwarta na, Kol. Itong itra na. Kamu dagay magatungit ana imong babae. Babae ni mo. Di ko, tig-ambat ni mo kay kulang kag buot. Napaitian ni mong gabus, dek. Bugita. Babae ni mo. Ano sa mga ka? Bugita ba?
Kol, bago na Kol. Dito ka, ha? Talo ka na ako. Ginagawa ka na ako. Babae mo. Masakpan na ka. Ano mo babae? Ano ba ko? Bagong Kol. Bagong na rin. Bagong ka na. Hoy, layo mo yung na. May ko yung kunin mo. Buang. Pariyak ako. Buang. May man ko tarong di pres ni mo. Pariyak ka dili tarong. Babae ni mo. Barong tarong ba na? Ano pa rin barong ko? Tarong na. Pagilong niyo. Babae ni mo lagi. Babae ni mo. Aligan Kol. At si Mago ni Kol. Nakipiso ni Kol. Ako. Pasuntok bigyan na ng pisga. Bisnik, masuk mo makita ka ng babae mo. Dumagbatak ka. Aligan Kol. At bago na Kol. Ako piso ako. Hindi ako magmata. Hindi ako magmata. Ako kagmata. Diha. Ingkang tarong ka lang tao. Magsak ko na, may ilo mo, taga mo na utos mo. Sakto na lagi. Odra, Kol. Salamat kay Kol. Salamat kay Kol. Babae ni mo. Babae ni mo, Kol. Dugmata ka. Kol, ang babae ni mo, Kol. Salamat kay Kol. Harap ko na, Kol. Dugmata.